Hello guys, so KyutKry here. Na ko'y bag-ong niabot nga sticker ni siya para sa atong VISOR. So ato ni siya itaod karon. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Hello guys, so KyutKry here. Na ko'y bag-ong niabot nga sticker ni siya para sa atong VISOR. So ato ni siya itaod karon atong VISOR. So nipalit ko duha. Ang isa taod na naho ang isa. Kani naa sa Fair VISOR. Taod na to. So karon mag-video na pud ta para magtaod sa isa. So yan.
So guys, uma nagbutang tanan. Oh. So, ug mangutana mo nganong Hello Kitty ang concept ng gibutang mga Hello Kitty na ay duha ka rason. So, unang rason, duha man ka rason. Ang una, ganahan sa anak o asawa. Ganahan sila og Hello Kitty. Nya, ang main reason nganong Hello Kitty akong ganahan kay katong nag-adto ko sa Monte Maria ato sa Batangas, misa kami dadto kauban sa mga ante anak kami. Ako'y nakita nga rider club dito nga ang concept nila Hello Kitty. Adto ko nakauna-una nga ug makamotor ko ang concept sa motor Hello Kitty. So black good ang paliton nga motor. Then butangan na og Hello Kitty. So mo nang ang uban mangutan ng anong Hello Kitty ani nganong ga pink, ang black man ang rider na ho. Rider. Mao to. Mo to rason nganong Hello Kitty ang concept. So, ano na siya? This is it. Ano na itong concept? So, guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and comment. Bye!